DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Hello mga kasama, maayong adlaw og syempre excited kaayo ko alang sa ato ang lahi na pod na tigpaminaw nga atong i-feature alang sa ato ang DXDC Listener of the Day. Ako ni Radio Man Michelle Miral Galve og naabot dinhi sa may Piapi Boulevard, Davao City. Bitbit na ko ning nindot kaayo pako sa manok. Bitaw dili na siya mga kung ihatag mga kasama kung dili. Linood gyud na lechon manok ang atong ihatag sa atong tigpaminaw na ang tanamo dinhi sa iyang balay samtang nagtahi siya. Naminaw siya og RMN DXDC Davao. Atong i-welcome ang atong winner. Hello po, ma'am. Alin diri ma'am, ubani ko ma'am. Sige. Wala na ko ni siya gi-surprise kay murag di na ko ma-surprise kay sulod lagi ko sa ilang balay, no? Si ma'am, mo si name gani ba? Heidi Eslana, Heidi Eslana. Pila edad ma'am? 47. 47 years old. Unsa gani complete address diri ma'am? Sa may Riverbed, Piapi Boulevard. Riverbed. Okay, sige. Antan ka na mo ma'am sa mintras na nahi ka. Yes. Nag-andar imong radyo. Pila ka years na ka namin sa RMN ma'am? Okay na ma'am, balikuan pa. Nag-eskwela pa ko. Yes wow ba? po. Sa Eskwela na talikod college? pa mi nagpuyo. College or Mga high school? 1980s. Grabe naman po ng 1980s. Yes po, Oo talaga ba? sa kong lola. Okay, sige. Mo na, pagbali na mo din sa Davao, DXDC na jud ko, nagapaminaw na ko. Mo ba? So, salamat sa imong lola. Asa naman si lola karon? Patay na po. Patay na si lola. So, I believe yung mga anak maupod na ilang na andan mag, no? Yes, po. Mama sa imong kung ginabuhi, ma'am, nagatahi ka? Nagatahi ko mga gown, mga uniforms, Sige ma'am, pag magpapasal akong mga kauban, no, akong Ah, patahi sige. ang gowns direte, no? O syempre po, no? Si Mr. Ma'am, na siya? Wala siya, nagtrabaho siya sa DMSF. Okay. Ang atong mga kabataan, pila ka po? Isa lang kong anak. Isa lang Atong anak. lalaki. Okay, sige po. Ma'am, murag, nindot kayo muhang manok. Pero bitaw ma'am, dili ni mo ako ihatag sa imo ha ma'am. Kabalo ko na, kabaho na ka nga mohatag gid mi sa imo ha. Di basta-basta. Na naman kay radyo ma'am, pero ihatag na mo ang imong bag-o nga radio set. Ayan, kagwapa sa among radyo ma'am. Murag kasing gwapa Wala gid. gini akong Diba? i-request. Oo, nindot kaya ang radyo ma'am, no? Kayo. Eh, syempre kay para pag-una man imuhang radio set, tagaan ka na mo pampabusog sa tiyan. Di doon, amin na doon. Radyo man dyan, kauban na to karon. Oo, ma'am, murag nakay ka na unya, ma'am? Oo, sige ma'am. Lechon manok, ma'am. Thank Init you. pa kayo na siya. Unya, syempre, lisod kayo mukhaon tang way pantulak, ma'am. Natay soft drinks. And of course, ang special kayo na to, ha? DXDC souvenir shirt, mga kasama, nga murag haong kini sa ako. Ma'am Jerla, bitaw sa imuhan ni ma'am, no? Congratulations, Ma'am Heidi. Oo, ikaw ang atong i-feature nga Listener of the Day, ma'am. Thank Sige you. po. Unsa may kasulti nimo nga ikaw ang among naanhian? Thank you kay sa DXDC, no? Kay always bang ko nagapaminaw yun. So, salamat kay sa mga pahalipay, ma'am. Yes, ma'am. Thank you kaayo, ma'am. ha? Thank you Unsa may kaayo. ganahan nimo paminawon sa RMN, ma'am? Kanang pag mabunta gani, kanang batikos. Kuskus batikos. Yes po, kanang kinahan kay ko anak ba. Okay. Tapos kanang mga drama na. Alis wow. na ng drama. Salamat kay ma'am nga. Mintras nagtahi ka, makahila ka usahay, makatawa ka. Yes, usahay magyaw-yaw ko mga anak kong Oh, di anak ay. sa kami. Mao ba? Salamat ma'am and happy Yes, po. anniversary ma'am Ay, sa ato happy anniversary. 63rd anniversary Okay nato sa po. DXDC karong Happy June 12, no? okay. So, you are Happy part of that ma'am. anniversary. Thank Salamat you. kaayo no sa inyong Salamat juga ayo. pagpamina. Yes. Mga kasama atong nakauban si Ma'am Heidi, ang atong solid listener sa RMN DXDC Davao. Yung paniya 1980s ma'am. 80s po. Namin na ng DXDC 2023 na karon. So thank you sa atong mga Salamat suking kayo. tigpamina ug atangin ninyo ang atong team sa RMN alang gihapon sa atong DXDC Listener of the Day. DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. RMN.